His first ever nga bike. Ganahan ka lang? Ganahan ka? Wow! Take note. Tag 850 ra ni siya. Pero nahangyo na mo. 20 pesos lang naman. Kahangyo lagi pero 20 ra. Grabe nga Taiwanese, Diyos ko. Inot kayo. Wow! Ay! Oops! Taro nga! Sige daw, be. Bike, be. Wow, nice kayo, bay. Taro nga. Stand up. Opa, strong kayang bibi, bay. Grabe, bay. Be, pa-sounds, be. Paminaw sa sounds, be. Wow, nice. Napalit naman siya sa merkado, sa Kugon. Nalapit sa TH. Grabe ka mga barato, mga baligya dito. Grabe yun. Di mabangbang. Meron na mong napalit. First ever nga bike para ugma magamit niya ugma sa buntag.